nga katang bakterya. Pride Antibac adunay germ knockout action. Kills 99.9% of germs sa bisti sa pamilya. Stop ang germs sa Pride with Antibac. Linis ang labada nga katang bakterya. Pride Antibac Detergent. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Tinuod ba ang giingon sa uban? O tinuod ba ang giingon sa atong mga igsuon nga nahimulag? Tinuod ba ang ilang giingon nga sa templo sa Dios o balay alampuanan o sa simbahan sa Dios wala kunoy mga larawan kun mga ribulto? Tinuod ba ng ilang giingon no nga wa gyud larawan o ribulto diha sa templo? Mao na nga ang ilang mga balay alampuanan kun templo o simbahan walay mga ribulto o walay mga larawan. Ug unya ang Romano Katoliko naamang kunoy mga larawan o mga ribulto sa templo o sa simbahan. Di mudo wala kuno gyud masubay ang tinuhuang Katoliko sa Biblia. Kay wala man kuno yung mga larawan o ribulto, no? Diha sa templo, no? Matud pa nila ato laning balik-balik, no, to emphasize sugmayo, no, para pabugat, no. No, kay gihimo man ang usa sa mga hinungdan o rason ngano nga angay kunong biyaan ang tinuhuang Katoliko kay sa Biblia kuno wa man giingon nga naay mga larawan o ribulto. Ang templo sa Dios unya ang Katoliko na may mga larawan o ribulto, so wala masubay ang tinuhuang Katoliko sumala sa Biblia. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. And iyan usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ng ining ubus ninyong alagad sa maong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, makauban gihapon nato ang atong mga kasamang radyoman sa technical side, kasamang radyoman Danny Luod, kasamang radyoman Dax Ilumba, sa gihapon atong pasiunang pagtimbaya sa atong amahan dinhi sa istasyon, ang atong station manager. Si kasamang radyoman Edgar Dagumo, uban na gyud sa iyang tibuok gyud staff dinhi sa maong istasyon, RMN Dipolog. Dili na lang nato hinganlan. O dili nato sa gihapon makalimtan ang atong pagyukbo, pagtahod sa atong amahan sa atong diocese. Ang atong spiritual father diri sa atong dapit. Most Reverend Severo Caermari, uban na sa mga kaparian nga mi alayon kaniya sa pagpangamahan dinhi sa atong dapit. Okay. Sama pananglit sa ato yung Diocesan Bible Spiritual Director,
Reverend Father Ramil Curong, ug usab ang atong parochial biker, Reverend Father Rui Salvo, ug ang atong YouTuber nga pari nga daghan kay tang mapupo nga mga pagtulunan reflections sa iyang YouTube. Reverend Father Leonilo Dagpin Jr. o sa uban pang mga kaparian no nga dili na nato hinganlan no agi sa kadaghan nila o di po ta kami muray sa ilang mga ngalan. Di po ta yun ka sinati yun sa tanan no. Nasakop man sa maong diocese o bisan wala na masakop sa atong diocese nga ato gayong pagyukbo sa tanan nato mga kaparian. Okay, tahod. O sa tanang mga leader, no? Dili lang sa simbahan, kundi usab sa atong sibil nga kagamhanan o sa atong sa tanan nga mga politiko nato. Nga may dumala po, may alagad ka nato diha sa mga butang ni address kalibutan lang. Okay. So, sa tanan nga mga nagtan-aw ron sa live stream, sa tanang nag-monitor sa radio gyud diri sa AM FM sa RMN Dipolog, isa gyapon ako moingon maayong adlaw sa Ginoo o akong pagyukbo kaninyo nga tanan. Okay, pasensya kung dunay mga nalimtan ako sa akong intro. Okay, diri dayon ta sa atong hisgutan karon no, katong mahitungod sa pangutana nga tinuod ba nga walay mga larawan o ribulto diha sa templo sa Dios o balay sa Dios o balay alampuanan sa Dios? Kay kitang mga Katoliko, kaming mga Katoliko na aman. Niya mao man guni ang gihimong hinungdan o usa sa rason nganong kibiyaan ang Katoliko tungod kay sa Biblia kun wala man kunoy mga larawan o ribulto diha sa templo sa Dios. Ang Katoliko gabuhat man. O gunya, wala po gisugo ang wapoy sugo nga himuag larawan o ribulto ng mga santos, no? Kay kasagaran mga larawan nato sa Katoliko, larawan mga mga walaang tao, di ba? O mga santos. Wa man gisugo nga buhatag larawan si Kristo. Kuno, okay. O guban pang mga santos. Yang Katoliko ga buot-buot ramang yun o himo. Okay. O napatay time ato pong ipadayon tong wala na to gihuman pang tema, may labot na ni ining mga pipila ka bersikulo sa Biblia nga nag-ingon ang uban nga kung wala kuno sa Biblia dili tuhuan. Okay, tanan man kunong kamatuuran, tanan man kunong tinuod, tanang kunong truth o kamatuura na mo kuno sa Biblia kay nagingon si Pablo di man magpakapin sa unsay nasulat na. Yan ingon po si Pablo sa Galacia 1:8-9 nga dili kuno ta mutuo sa mga magwawali nga magtudlo og pagtulunan nga wala nila itudlo. So the fact nga nag-ingon si Pablo ana, so kung wala kuno nila gilutok, wala nila gitudlo o gisulti ng pagtulunan ni Pablo o uban pang mga apostol, di gyud tuhuan. Sa ato pa nang lanag gyud sa Biblia kay naaman sa Biblia ang ilang ginatudlo. Di ba? Ya katupong pinadayag nga dili magdugang sa unsay nasulat na. Ya. Kung magtuo tag wala na sa Biblia, di dugang naman na. So kanang mga bersikulo ako na nang ibalik-balik no to kuan gyud no pagpabugat gyud sa ato pong tubag unsaon na siya pagtubag. Sa gikaingon ko na kung sabton gyud nga dili gyud ta katudlo og wala sa Biblia. Sabton na nga dugang nga supak og dili tinuod o dili angay tuhuan kay di na tinuod. Sa ako nang giingon wa gyud pundok ang nakatuma ni ana na tanang mga Kristohanon nga nagamit sa Biblia puros gyud dunay gidugang. Sa mga practices pa lang ang mga apostol wala gyud magtudlo pinaagi radyo o telebisyon. Kay wa pa man pud na sa ilang panahon, di ba? Karon
tanang mga pundok ron nga mga dili katoliko tanan mo gamit og TV, radio nga wala pa man na panahon sa mga apostol. Wa may sugo diri sa Biblia nga mo gamit ang mga butanga. Kaya ang tinuod sa siyensya pa naagi paglambo o doon nagay kanabang development o mga kalambuan nga mahimong niadto wala pa karonaan na pero di na dawtan. so mao na nga kanang mga bersikulo nga daw maka-interpret tag kinahanglan na gyud ay tanan sa Biblia ug wala sa Biblia di na tinuod. Kung kana mo'y mainsakto wa lagi nakatuma na sa ako nang giingon. Atong Biblia ron na anay chapter ug verses panahon sa mga apostol wala man na. Kay sa history mga katolikong lidere sama sa mga obispo may utok ana responsable nga nabutangan og chapter og verses ang Biblia nga wa man nabutangi sa mga apostol. Di ba? So mao na. So karon direta sa kuan kining sa larawan sa tinuod ba nga walay mga larawan o rebulto sa templo. Now, kung atong mangita ta og kana bang example giunsa man paghulagway ang templo o balay sa Dios diri sa Biblia tinuod ba gyud nga walay larawan, di ba? Ang pagdili sa atong mga topic na larawan ato naman tong giingon nga kung gadili ang larawan og ribulto ang Dios kana lang kung ang atong tumong sayop anang wrong use ba nga maghimo kag ribulto larawan nga mao na himuong Dios. So, ang wrong use mo ay gipasabot ana. Pero, wala gidili ang larawan o ribulto kung insakto lang ang atong tumong o gamit. Kung himuon lang natong simbolo, himuon lang natong representation, wala na idili sa Diyos. Prueba ana katong si Moses ka himo og larawan sa kiruben o anghel nga ang Diyos mismo mao gyud ga sugo niya. Exodo Kapitulo 25, tudling 17 hangtod sa 22. Ang Diyos may gasugo niya. Di ba? Niya kanang anghel balaan man. Di ba? Numeros 21, 4 hangtod sa 9. Ang Diyos ga pahimo og larawan sa bitin. Si Moses gapon iyang gisugo. Pero wala siya muingon nga himuan na aron himuon ninyong laing Diyos. Wala siya magingon ana. Pero ang mga tao sa dihang ilan ng gisayop, pag huna-huna, ilan ng gisayop o gamit tong larawan sa bitin nga gipahimo sa Dios, ilan ng gipaka Dios, nganlan na nila ngalan sa usa ka Dios ni hustan, sumala sa 2 Hari 18:4 o 1 Hari 18:4 ba na marambol, masipyat ko usahay kutlo, no? Pero kung wa gyud ko masayop 2 Hari 18:4 na kadtong gipaguba sa Dios ang ribulto sa bitin nga siya mo igapahimo iyang gipaguba ra pud tungod kay gisinayop na magamit sa mga tao ilan namang gipaka Dios ilan naman gihinganlan og Dios yun di man Dios kay di man tinuod Dios di ba so mao na nga ang wrong use o tumong nga ipaka Dios ang larawan nga himuon o ribulto mao ra gidili. Pero kung insakto lang ang tumong wala na idili sa Dios. Sama ra gyud na sa kwarta. Ang kwarta maayo kung gamiton sa insakto. Pero kung ipaka-Diyos na ang kwarta, adili na po na maayo. Mao ra gyud na pod ang issue sa larawan kung basahon nimo ng Exodo sa Decalogue, Exodo 20 gikan jud sa 1 hangtod sa asa na tama na mahuman ng pagbatbat sa napulo kasugo. Di ba? Una, nag-ingon ang Diyos, ayaw pagbato ng laing Diyos gawas kanako. Dayon, ribulto o larawan na dayon, di ka mo himo o di ka mo yukbo. Dili lang yun nato sumadahon ng usa lang ka bersikulo o duha lang ka bersikulo. Sabton yun nato contextually nganong gadili. No? Naa sa verse 3, ang pag-ingon, ayaw pagbato ng laing Diyos din, ribulto larawan din, di ka mo yukbo. Sumadahon ng 3 ka bersikulo ang gipasabot sa Dios nga dili ka maghimog ribulto kung himuong Dios kay pagbato naman naglaing Dios. Nya na daytoy issue pod nga
Sa Ten Commandments kuno sa Katoliko, gidilit ng pagdili sa paghimog larawan o ribulto. Kay gidiritso lang, ayaw pagbato ng laing Diyos. Wa na hisguti kuno tong pagdili sa larawan o ribulto. Kay sa tanawa na nanas katikisim kuno sa Katoliko, ang Ten Commandments sa Katoliko na ay gidilit sa sugo sa Dios. Wala taon magdilit ang Katoliko mga igsoon. No? Duha man guna kahanay sa napulo ka sugo diya sa katikisim. Na ay gi-summarize, day naapoy detalye. No, no? Ang una gibat-batong detalye. Kanang naagis Biblia. Wa na gidili ng dili ka magbuhat og larawan o ribulto nga sa verse 3 giingon nga pagbaton og laing Dios. Wa na gidilit sa Katoliko bisan pagtanaw ng Biblia sa Katoliko wa na gidilit kun maghisgot og detalye sa sugo sa Dios. Kanang naas Biblia, naapo nas Biblia sa Katoliko. Pero diha gud sa catechism gisamarise na naay gisamarise ana nga kanang pagdili og mga Diyos, larawan o ribulto nga himuong Dios, na usa na diha sa giingon sa verse 3 nga ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. Oh. Kung mag-summarize gud ka, naagi mga pulong anang mawala. Pero wala mawala ang context, di ba? Di ba? Kung sumadahon ng verse 3 up to 5, ang 3 gaingon ayaw pagbaton og laing Dios. Kay usa ra may Dios. Dayon sa 4 ug 5 mao na dayon to ribulto, den sa 5 dili ka muyukbo. So sumadahon ng 3 ang pagbaton og laing Dios sama sa larawan o ribulto nga mao na himuong Dios, igo na anang verse 3. Di ba kanang pag-ingon ayaw pagbaton og laing Dios. Bisan pagdili larawan o ribulto, bisan pagtao, bisan pagbuhing pagkamao sama nako. O si Rizal ba kay naa may mga tao nga himuon nilang Dios si Rizal. So pananglit, ikaw karong naminaw diha, naay mga tao nga gaidolo nimo nga gihimo kanilang Dios. Kung himuon kanilang Dios, igo ka anang verse 3. Kanang pag-ingon sa Dios, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So, di lang kay larawan actually kung ayuhon yun na tuuning Biblia, di raman kay larawan o ribulto. Bisan unsang butang, bisan pagka ng imong mga hilig, no? Kanang imong pagka babairo, o kanang imong pagka palahubog. Oh. Kung mauna na imong giidolo, mauna na imong number 1 kinabuhi, mauna po na imong Dios. Di ba? Kung si number 1 mo sa imong kinabuhi, mauna imong Dios. Di ba? Kaya ang Dios dapat number 1 man. So kung maghimo taglaing number 1, malarawan man na, ribulto man na, hilig man na, di ba? Oh, kanang di na ka musimba kaya ang imong number 1 kana rang kahilayan, Diyos na po nimo ng kahilayan. Di ba? Maunay gidili diya sa verse 1, ayaw pagbaton og laing Dios. Oh. So, kanang katikisim na to, wata magdilit og sugo sa Dios. Kay duha na kahanay diha ang detalye nga kanang naa sa Biblia. Then ang summary, siyempre sa summary, naagi mawala nga pulong. Kay malangkob naman na. Ngano mo ingon kog nalangkob ng pagdili sa mga Diyos. Kay kanang maghimo kag larawan o ribulto, nya himuon nimong Dios, igo man kaanang giingon dias verse 3, ayaw pagbaton og laing Dios. Gawas kanako. So maglaruhan na itaan ha. Nakaron, unsa man kayong mga bersikulohas Biblia magmatuod nga ang templo sa Dios na agi larawan o ribulto. Kadtong wala giisip nga Dios ha, dili mga Diyos. Basahin ninyo mga igsoon. Sa Ezekiel 41. Ezekiel 41, tudling 15 hangtod sa 20. No, akong usbon? Ezekiel 41, tudling 15 hangtod sa 20. Naa diha gihulagway pinaagig panan-aon ug unsa hitsura sa templo sa Dios. Karaan pagkali ng tugon. Nga ang templo sa Dios naagi dagway sa tao, naghimog yung larawan sa kiruben na ay dagway sa kiruben o anghel, balaan man na, di ba? O, dayon gihulagway yun unsay itsura sa anghel, naung yung tao. O, naay naung sa tao, di na pag larawan o ribulto sa usa ka leon. Napay leon, isip dayan-dayan lang hinoon. So, dili lang ganay kilarawan sa mga balaang tao. Pwede gali ka maghimog mga larawan po sa hayop, basta dayan-dayan lang ang tumong. Di lang himo ang Diyos. Kanagong ilang basahon sa Salmo
115 nga dili makadungog na ay dalunggan pero di kadungog na ay ilong dili kasimhot. Oo. Na ay baba di kakaon di mulihok. Kana mo man ay usapon sa mga bersikulos Bibliang iatake sa mga larawan o ribultos Katoliko. Pero kung ayuhon guni mo basa ang context ana, Dios man na. Gidili ang Diyos. No, o mga larawan o ribulto sa mga Diyos. Di ba kanang katong sama atong Diana, Astaroth, Baal. Larawan to nga gihimong Diyos sa mga tao sa una. Di man to mulihok, di man to makasimhot, di man to makadungog tung ilang dalunggan anong himuong mang Diyos. Di ba? Mga Diyos ang ipasabot ato. Nga gidili. Pero kanang larawan o ribulto nga wala gihimong Diyos, gihimo lang dayan-dayan, gihimo lang simbolo, gihimo lang representation, peras himuong monumento sa aron pasidunggan, nangangay pasidunggan, sa mas monumento ni Rizal sa atong plaza, unsa may tuyo ana, himuong Diyos, dili oy. Gihimuan na tog monumento si Rizal para kapasidunggan siya. Sa to pa, kanang iyang monumento des plaza, nagrepresent na ni Rizal. Para po inigkakita na to, mahinumdum dahin taniha. Mo po na ang mga larawan sa Katoliko, pagpahinumdum ra po na sa mga bayani sa atong pagtuo. Pagpasidungog po na nila mo nang diha bitaw sa katedral, kita rin kag tulo ka kanang ribulto diha, monumento sa Santos ni sa Saint Vianney, patron sa mga pari, si San Agustin, ug si San Jose. Di ba? Gibutang na diya, dili aron himuong Dios. Aron mapasidunggan sila, og aron po inigkakita na to silang mga larawan, mahinumdum dayon ta sa ilang mga bayanihong buhat. Pero ang Katoliko wala magtudlo nga buhaton na aron himuong laing Dios. Di ba? So asa gali mabasa nga ang templo sa Dios na ay larawan o mga ribulto? Ezekiel 41 tudling 15 hangtod sa 20. Ug uban pa na limot ko na nas kronikas nga ang templo sa Dios na ay larawan o ribulto. Unya, kung moingon mo nga giwala naman na, gidili naman na sa bagong tugon, basaha ko na sa bagong tugon nga kanang templo sa Dios dili na buhatag larawan o ribulto. Nya moingon po sila, basaha ko nog naabay larawan o ribulto ng templo sa Dios diya sa bagong tugon. Nagipasabot na sa Hebrews, nalimot lang ko sa bersikulo nga kanang mga larawan o ribulto diya sa templo sa Dios wala na giingon nga giwala. So kung moingon sila nga way mabasa litra por litra nga nailarawan sa mga santos diya sulod sa simbahan na kung mayong kag litra por litra mahimo tingaling wala, pero wa po kay mabasa nga gidili na sa bagong tugon. Di ba? O pananglit moingon sila nga kirubin ra may ipahimo o dagway sa anghel kay mura man ay gisugo diri, wa man giapil diha ng ubang mga santos nga pabuhatan pod. Kana mangita gyud litra por litra ba? So kung mangita gyud tag litra por litra nga gisugo tag paghimo og ribulto pananglit ni San Jose o ni Jesus Christ. Ni Jesus Christ noon naay gipasabot lang diha sa Juan 3:14 katong pag-ingon diha sa Ginoo nga maingon nga giisa ni Moises ang larawan sa bitin sa kamingawan, iisa pug kuno sa samang paagi ang anak sa Dios. Nya giunsa man to pag-isa ni Moises tong bitin, larawan man to. Unya ang anak sa tao kuno nga buot pasabot si Kristo, iisa pod sa samang paagi. So pwede po nang gamiton nato ng Juan 3:14. Gipasabot nga pwede himuang larawan si Kristo kay gipasabot diya sa Juan 3:14 nga iisa man pug kuno si Kristo. Sama sa pag-isa sa larawan sa bitin sa kamingawan niya, pinaagi man to ribulto. So kung awaton po to na to, pinaagi po ribulto, himuan na to si Kristo, kanang atong pag-isa niya. Hinon, ang pag-isa ni Kristo, katong iyang kamatayon sa krus. Ang handumanan ana, mao nang maghimutag mga krusipiho. Mga krus nga naagi Kristong gabitay.
isip paghandom nato sa iyang kamatayon nga nagsimbolo sa dakong gugma niya kanato. Di ba? Oh. So mao na, unya kanang giingon nila kung walay sugo dili ta magbuhat na igo tatanan ana, no? Kung tanan litra por litra basahan is Biblia. Kay parasan ng atong technology ron, no? Kanang mga internet na to, computer, o mga radyo, television, wa man ta gisugo nga buhato na. Di ba? Oh, nya nga nung gabuhat man ta ana, kita tanan katoliko dili katoliko puros gagamit og internet, computer. Oo. Television, radyo, puros gagamit ana nga wa man ta gisugo ana. So, mao na nga ato lang sabton nga gidili ba na nya wa man gidili sa Biblia ang paghimog larawan sa mga santos. Gani na ano example. Kay katong kirubin balaan man to. Santos man to. Di ba? Oh. Hinoon kining tapika balik-balik na ni no sa atong mga programa diri na sa atong YouTube no kung maghisgo tag larawan no ang Veritas Dipolog mao man akong YouTube. Mga detalye ana no tanawa lang ninyo hugal lang ninyo akong YouTube no ang Veritas Dipolog na diha kung maghisgo ta og larawan. So dili tinuod nang giingon nila nga wa gyud larawan o ribulto diha sa templo sa Dios. So sa sunod Domingo tingali matuki na nato tong 1 Corinto 4:6, Galacia 1:8-9, Pinadayag 22:18-19 katong giingon nila tinuod ba nga tanan kinahanglan basahon ang Biblia? Nawara ba gyud bersikulos Biblia nga nag-ingon si Jesus Christ nga tanang kamatuoran naa tanan sa Biblia o kinahanglang tanan natong tuhuan naa gis Biblia. Kung wala sa Biblia di na tinuod. Wa gyud mag-ingon ang ginawa na. So wa naman taigong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón veneral. RMN. Usapang Rayuma. Aroy, naggamot na ako pero sumakit ulit. Hindi pala long-lasting ang gamot ko. Mahal. Ang magaling dyan, Skelan. Todo long-lasting ang ginhawa up to 12 hours. Mas tipid kaysa leading naproxen brand. 950 SRP lang. Magaling nga. Sa Skelan, mas gagaling ka. May anti-maga na wala ang paracetamol. Unilab yan. Naproxen sodium is the generic name of Skelan. If symptoms persist, consult your doctor. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya na ay double whitening sa papaya extracts with vitamin B3. Clinically proven yung makaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa